거리도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. 벌써 몇 번째인지 몰라. Do you wanna know? Hey guys, it's Aki B here and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gawa na po mission yung idol po kang mga paps. let's adventure. Urag apason rapod namo sila ba din. Wala tag na. Mag-apas mi nila kay gagamat sila video pero manguha pa migmango guys. Kay gapangala. PMS. So, ba naman yung mga paps? Let's go. So what's up mga paps, your perfect person sa every vlog. So karon mo mig mangga kay haring mangga walay bunga habukaso. Kanang mangga kita sa mangga kita galabaw. Kato nang hatong inyo ang shootingan. Haad to. Wala na nagiputos. Ay, pagsulo pagkaulo bi ako anig darag pati sa andam guys. Dili. Nanguha naman gud ni anak katubi tong gagama miglatan ni Biloy part 2. Katubang part 1 adto kis Kumundel. Guys, umuha ay manggaron hadto ra pod nato kan. Box. Asa ka sila? Ala po ko, wala na yung mangga po ka. Sumbang. Mangita jud ta na pa hadto bitaw. Mangayo man ta. Kanang manggaha na ato'y daghang bunga karon pag abot ni pukang wala naman. Nang hikaw dagay ni. Hoy, daghan pa kakita niya itong una puka. Unsa man? Ay dara o. Lalo. Mamuno ta. Uy, baka sabang dito dili. Dili. Makaigo ba ka? Uy, pagilo may kasabang to dili. Ay mabahan na to. Lami kay ni Fox. Kasi sa ganit ng mangga. Ila na manahid na to. Tem, ay isa ka mangga. Nanghin ka. So karon guys, mananghidaan mi sa dool sa balik. Aron di may makasabak ni pukang. Te, may odto te. Inyong manggahan na te. Baligya na te. Kana ba? Kanang punuan? Kanang bunga na manggoy karing nay isang kuyog nako kakaunon kay mangga. Nay isa ka bukming nakita ante. Amo ante? Ay inay kay pangala dyan mong ginhawa te. Among kuhaon tayo, salamat. Isugtan ko og ako ay ihatag ng mangga. Ang problema anir ning tago ng kakaunon ba. Ano paglingi atong ante. Hoy, misugot ra manggod. Akong patis guys. Okay ra? Check mo nga. Mangita tag mabaw Fox. Alang ay nay mabaw Fox. Ay pukan. Wow. Nan. Sus para atuon gyud na Fox, di ba? Another one. Gamay-gamay gino. Jesus Ginoo ni. 그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 Hi guys. Ay, Jinx. 물을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 비스켓도 아니야. 쿠키는 더욱 아니지. 내 달콤한 그대에게 초콜릿이 어울려. So akong dugang isa aron di mabitin yung idol pukang. Duha ra gyud paingnan ane. Dili mahulog ng mangga kani jung bato.
Dili dapat makita po ng mangga o unsa jud ka shooter. Ay, Isa ha? Ge. 1. fire ha? Fire. Upat ka bator akong gamitan. Ge. Wow! Nga, lakas ah! Lakas agad. One shot, one kill. Lagi na. Ako gid ay mas mabaw pokso. Pero gamay siya. Ito uli ko sugtan mga paps. Okay, sige. Ano di bunga na daw? Nga daot mo gun na ay nate. Kuha niya. Paglingit niya, agasan ng kuyo. Itago. Kaila kag uyap kana bang Katong pink. kana bang Laging pink. kanang babaeng lalaking in a relationship uyap. Oh my god! Wow! Kuwalay. Mao ba? Tura sila ito mga paps ah. Nadugay dyan ni amo ang pag-anhay kay. Kana sila. Huwag nakakita mong mga tao ha na mauna sila. So ang amo ang content is gitawag ang Buknoy. The collaboration of Boy Buknoy and Angber. I think you all know with that kind of a guy who agay. Sige na tao na yun, nagagdit og kanding. Si Abante. Siyan tripping. Amigo Ming Miguel. Pangdaro gid ni among mga chanilas guys. Ngoy ako sa nilas unya mo na iya. Pangdaro. Naman po to, ang kaparehas ng putog style og sa nilas po ka. Ako may unang gasot so dingon anay. Baol. Uma. Cute kay ng mga kanding. Look at. Na! Patay! Ngay may manggahan na. Asa? Asa? Katong sa ibabaw? Oh. Gikaon po kang. Gubang na mo. Chillax eh si Elmer, oh. So that's it guys. Human na namong adventure sa Kasulupan. Sa Kasulupan ng hagmangga bisag unsa ga TikTok sa kabaulan. Wala na naman ina ang video. Wala naman ang video kay
kuan apiki na niya kalain ng panahon. So I hope you enjoy watching mga paps ha. So Hope you enjoyed watching this video. Please give a like, share, subscribe, and turn on the post notification. ayog kalimti pa liog. Subscribe, Papi Board. Click subscribe and click the Thank you for notification 30k bell. subscribers. Salamat kayo to yung mga PUBGs, mga kasakyang. Guys. Bita, marato mga paps. Salamat kayo nyo. Bye-bye.